Hulugan, hulugan, hulugan pemuda, bata di speaker. Hulugan, hulugan, bata di speaker. Ano nga, ipapagaw na laak. Wala main mga tao. Mga natulog ada. Hulugan, hulugan. Hulugan. Speaker, batad. Oy, boss. Ano eh? Kuha na hulugan. Speaker. Batad. Ano, boss? Kuha na. Upay eh. Habang nagtratrabaho ka, may daan mag-upay ng mga sound para garado ka yung mga habod. Kuha na, barato lang. Pira mo eh. 1 eat, 1 down. No down, no eat. Ano nga? No daw no eh. Kay boss. No down, no eat. Waray, papa. Tidak kulit. Kukuha amang pangkargas tuwit una nga down. Pamahal naman lang. Pira pira. Barbarato naman lang eh. Waray ka boss kay asya na titiyak ka na ka presyo. Mahal kagutit pa dama oh. Ano ma, di ka makuha. Wala na eh. Kala ba tayo yung batag? Pili Pira mo mo. eh. Barato lang eh. Ihatag ko na rin kayo mga 500. Mo pwede pa dama haral eh. Upay eh. Mamis na mamis eh. Ang mahal batag oh. Dili naman ang kukuhaan. Wala na eh. Kantulan yung iba. Tarakan ng mga naitinawit. Ginubawan eh. Tapos di ka makuha. Wala na eh. Mahal tayong mga paninda. Pinapakyanan ng punta pira. Wala kumay ang kwarta. Ano to? Maramok pa mga pakyanan. Kumain lang ay anti ko. Kalangan nga. Hulugan! Speaker batad! Ano, tikwa kami diri. Oh! Butlaw at taring na pakabuhi. Batal na baho at paglinibot. Uhaw. Buntas. Madugang paing kayanin. Bukid pang pagsasagkain. Babugan, speaker, patad. A few moments later. Uhay. Ang dolin pa pagkauli. Puro man na din niya. Ito pagparata. Madidilang ni logo ah.
manukit lawas. Siguro lang ko padamain. Tara, iinin naman nakakalip na. Panunubungan ko lang eh. Hulugan, speaker, ngan batad, hulugan komunida. Ayadi, subit korta nanti ya, bisa. Bos, Ano? ketika bosin speaker, barato lah bos. Tara, ako ba na makorta? Ato na nibilin. Bibilib sa iyo. Oh, bos. Baliw na lalugoy, tiyad itong ay manok. Lugi pa nga na akin. Pero sige, okay na lang sa akin itong ay manok. Ano? Kay, sige ba, bahala. Lalo, ya. Ay mo nila nga batad. Iya, yan ito speaker. Sige. Ako na lang dito. Bos, jadi na. Kadi na. Sige. Sige lang ito. Oh, sige. Ini. Pagkakwarta kumahin. Ang speaker, babalik dyan ko kakauli ada. Ini ring matiya, yan na nga. Kadat ka manukan. Ay na daw lang, siguro lang manok. Talikulat nga gini ka, nawara na. Uy, Nay! Aray, kakita kung ninong-ninong, ba't di danak, manok? Dalik pala ah. Aray, talala. Uy, David! Nasingain. Tara, man daw. Purik, tanga-tanga. Ina yung lada mo yan, anak sering nga. Logi aking iya manok. Iya maaram da aking taktubo. Ay! Aray da! Aray, nga dardara ng takmanok. Baliwin busan ak speaker nga pahulugan. Ano nga baliw ka? Akan mait. Siguro lang ko pa na mait buwas. Ayaw, gakay binalyumin ha ak. Di ko ganyan tagain. Ano nga binalyo? Maram ka, nakatunga natambay. Di at taga din eh. Bisa ba kabalyuin ha ak. Ay, okay. Warak may bubulang buwas. Ayaw ba? At takadiri ni mitiatag. Diri. Kuwara daman ni Mahod. Katahala, kataki mo. Idulang. No, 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 no. Kada, ini derby tayo ka.